delivery time bulak akong i-deliver karon with chocolate pa jud siya. Kaya yung mga dawatan niyo ipugi papugi-pugi delivery. Okay, ready. O ini ulihan nag-prepare tag raincoat. Brother, tanong ng bulak diha kay para di na maulawan mag-deliver. I-plastar yun na. Kay magpakusog ng tagayapit ng tamalit.
na sa mga laugog dalan. Porkit sakitan sila magpatunga na sa dalan. Mga laugig dalan. Ay. Hunong sa tahunong kay sakit sa lubot. Relax muna gamay, gadget lang kayo para sa long travel. Thank you, Lord God. Niabot mo sa liga, safe and sound, ihatan ng bulak sa niya, ug dako kayong kalipay sa mudawat sa bulak. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Smiling face. Grabe ka in love ang nidawat. Salamat sa pagtanaw sa video. Salamat. God bless.